Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Imposumos a liquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po nyo boss kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Sabado, pitsa 24 na. Nining buwan karon mahigala sa Enero tuiga 2026. Straight to the point. Sa gihapon na tagantag-pagtagad ang mga isyos nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, naguna mga reports, dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to maskutalan karong butaga mga kaigsunan, DENR nagtinguha nga temporaryong makagamit sa gisilad-an nga Inayawan landfill isip waste transfer station, samtang nagpadayon pa ang hagit sa pagkahulpa sa Binalew landfill. Straight to the point. Nagatanig pagtagad ng butaga mga higala sa atong pagbanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to Kayang the Cebu point. City may gilan ang hangyo sa mga silingan nga mga LGUs na malibad po ng umang nga mga silingang LGUs nga adto ilabay ang basura mahigala gikan sa dakbayan sa Sugbo. Straight to the Ang point. Mandawi ilang giablihan og balik tong ila mga kagalaang basurahan. Karon ang Cebu City mo ina problema. Pero doon na to mga higalay lugar sa may konsolasyon nga mahimong makalabay. Ang pangutana ini og unsa ka pila ka tuig unsa ka dugayon unsa mga higala nga gitas-on nga makasustain kining maong area mahigala nga mahimong malabayan sa basura. Straight to the point. Katanig pagtagad ng butaga sa atong pamanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Samtang point. sa laing bahin kapulisan andam na sa seguridad sa ASEAN Tourism Forum, samtang kapin sa 400 ka mga bumbero i-deploy isip emergency responders sa maong kalihukan. Straight to the point. Samtang sa laing bahin post sinulog job fair, buksan karong adlaw sa dakbayan sa Subo. Magsugod kini alas 9 sa buntag hangtod na sa alas 4 sa hapon diha sa Cebu City Hall. Straight to the point. Og sa laing bahin mga sukit tigpaminaw, si House Majority Leader Congressman Sandro Marcos mipasalig nga dili niya babagan ang impeachment complaint nga giduso batok sa iyang amahan nga si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Straight to the point. Di niya babagan mahigala kay humana naka-file tong usa ka abogado mga sukit tigpaminaw og impeachment nga kininiang ang pagka-file mga sukit tigpaminaw medyo dunay pagka-questionable gamay. Kato si Attorney Andre De Jesus nga ni-file og impeachment o gi-describe kini nga scam nga impeachment. Di na gito babagan, tuloy-tuloy na gito. Og doon na mga higalay mo file og impeachment nga genuine na gyud. Nga kadto na gyud mahigalang giayo na gaghimo. Na nagi mga ebidensya mo to di na gimadawat kay wa pa man maabot mahigalang Secretary General. Unsa ba din ning kalakiha mahigala nga di man pwede mo file og impeachment ay kung wa diha ang Secretary General. Dili mo dawat ang ilang opisina. Nagbinag-usad ni mga higala sila, nagkanabang nagpalikoy-likoy, ha? Klaro kayo mahigalang likoy, nagpalikoy-likoy, nagtuos lang mga higalang wa mabantay ang ilang kalikoy. Kining Solicitor General, murag nigara na gyud ni mga kahigalaan. Kaya ni adtong milabayng tuig mga sugid paminaw maupod ni. Ang Sulgen sad nga opisina mahigala maoy hinungdan nga na yabag tong impeachment batok mahigalang Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Karon ilan na pod mahigalang gi himo ang Solicitor General gihapon. Mo'y nagdamang higala og dribble ining kalakiharon. Straight to the Ang point. Sulgen wala mga higalay diskresyon. Ha? Ang iya nga mudawat sa verified complaint. No, mula nagamahanan na hinuon ni Sulgen ng kalakiha. Last year, ang Sulgen may gala mo inahimo na hinuon gamahanan kay siya may magbuot o kanus-an niya mahigala i-submit ang impeachment complaint ngadto sa opisina sa speaker.
Tulo na lang kabuok ang na-file nga impeachment complaint. Wa pa mahatag sa opisina sa speaker. Murag kung sa kalayo nga nagtapad ng office. Karon, mura na ni karon manghigalag. Dili na ministerial duty. Mura na ni mahigala og discretionary duty sa Sulgen. Mudawat siya sa verified complaint or dili. Simple kayo niyang buhaton. Ang iyang gusto nga dawaton nga impeachment complaint, mutunga siya sa opisina, dawaton niya in the RB. Ang katong di siya gustong dawaton, mula ragas Taiwan. Unsa man pag-file ana ron, ha? So nahimutang mula ni sa mahigalag discretionary in the park mahigala sa Sulgen. Kay og mutunga siya na ay pwede maka-file, og di siya mutunga way maka-file. Pagkanta pagtagad lubuntaga mga kagalaan na unsa naman ang kalakiya ang tao na daig yun hinoon mo oy kinahanglan nga mo oy mudawat anang moong complaint dili day ang opisina ato nga tagag pagtagad doon mga kaigsunan murag okay lang sila manghigala bahala na og klaro kay ba kada bang ambot o dili pa lang lagi on the air kamayog yung ang duha gyud taon mahigala ang Makabayan Black nga nag-file kagahapon ano ito usak adlaw. Unsa naman ta adlaw ron Biyernes. So natong Miyerkules, naunahan lang sila mahigala kay naguna-una na matog file tong ilang gi-describe nga scam impeachment complaint. Giuna-una na mahigala file ni Attorney Andre De Jesus. Pagka kuan kini ni ang Miyerkules ni file ang Makabayan Black nagdungan anang adlaw dili dungan ang oras gibalibaran ang Makabayan Black wa na dawatang ilang impeachment complaint kay ang rason wa diha ang Sulgen. Maupon ang grupo nila mahigalang Mike Defensor o Chavit Singson wa dawata kay wa ang Sulgen. Niingon mga higala si Topacio nga okay magpaabot na sa Sulgen until 7 o'clock kung kanus amabot ang Sulgen. Giingan lang siya may gala, ayon lang paabot sir, kay tuwas Taiwan na ba? O moingon yung kang paabot, mingon to nga na, nilaho sa bas China. Labaw pa ta nagduwag tubig-tubig ining kalakiha ron. Yagi tala ni kataw-katawa mahigala, nagatanig pagtagad lubutaga sa atong paban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Samtang sa laing bahin, justice sa Sandigang Bayan, misusi karon. Misusi dito sa Quezon City Jail, male dormitory aron i-assess ang detention conditions o security arrangements sa kahimtang mahigala ni former Senator Ramon Bong Revilla Jr. Straight to the Ingon point. man ang mga kabanan nga nalambigit sa giingon anomalya nga flood control project. Straight to the point. Katanig pagtagad ng butaga mga higala kay si Bong Revilla bida. Medyo dili lalim sa iyang kabahin nga iyang nahimutangan karon murag matod pa magulbol Bong Revilla nga wa sa due process nana no ug uban pa perting guulan niya mga sukit tig paminaw pero depende man gud na mahigalang niya mga kaubangan ng mga binilanggo sab dito nga nagtan-aw mahigalang Bong Revilla ingon sad nga dili na mahigani mo kay okay lang ng inyo dina special treatment ng inyo kay usa ka silda mahigala si Bong Revilla og ang iyang mga kaubanan sa flood control anomaly maoray nabutang sa pikasilda luag sila samtang ang uban mga kagalaan gahuot ang ubang mga binilanggo kabantay mo ining ato mga presuhan nga perti kahuot mag-duty pagka sila mga kagalaan nga magsabot sila nga ang uban mga tug ang uban magtindog sabutan o pila ka oras matug kag 4 ka oras pukaon ka kay ang kadtong nagtindog mao na po'y matug. Unya ila ko nung Bong Revilla mahigala okay raman kay lima raman sa kabuok. Unya ang ila mahigalang prisuhan medyo pwede man sa mga tuog silang tanan. Muna na reklamo sa nang uban dito nga special treatment gihapon. Ato tagag pagtagad doon mahigala pero in the part ni Bong Revilla di nilalim sa kabahin kay naanad na ba ni og kana na ang higda sa kwartong aircon. Karon wa na bagi aircon dito.
naanad sa bugnaw mahigalang aircon, naanad nga humot ang kwarto, murag labaw pag hotel, nga 5 star, naanad mahigala sa iyang higdaanan nga labihan ka humok, kadto mga memory foam mga higalay gigamit, unya karon tuas sa higda mahigala tos bilangguan, medyo dakog diferensya ni in the part mahigalang Ramon Bong Revilla. Iya lang hunahon nga daw salida lang ni hinoon. Og iya na hunahon nga daw salida lang, nga iyang nahimutangan mahigala unya murag naghimo na sa pelikula. Nag-antos na siya nga siya mo'y dasbida, da madadara. Pero makarealize siya, ay di naman ang ginisalida. Dakong kaguol mahigala, wag gyud madas agimat in taong Bong Revilla ni. At ang tagag pagtagad lumutagas tuman-uman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Og point. samtang usa ka panghitabo nga ambush dito mahigala sa may Mindanao area sa may Lanao. Porbida ni upat ka mga sundao mga kaigalaan ang nadisgrasya atol ni maong pagpangambush. Straight to the Kini point. guban pang mga iskutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo. Mga balita'y detalyado.